ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mopagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado! As the song goes, joyful, joyful, we adore thee.
God of glory, Lord of light. Let our hearts be filled with greatness to God, mga kapaglaom, and be an instrument of peace. Mga kapaglaom, padayon kita sa pagdinasigay, kauban kinamo, dire lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning! Hi everyone, good morning. Yes, it's a joyful morning sa kaninyo. Yes. Klaro ba bagway nga joyful? Of course, dapat, all the bisan doon ay time. mga bagyo nga mabot sa Pilipinas. Happy ka punta itong ang Ginoo nagauban nato. And atong niaging Sunday gikantas Duminurog sa helping one. Yes. So na mga hangover. Hangover, naigo jud ko sa ilana. Hangover, naigo ko sa ilana tong sa Pagaw. Wala na siya tingog ito. Later ato na pag-aiskutan Ah, natin sila makita nga mga highlights o sa itong ipagbuhat. And ako kay pagpasalamat atong mga kaigsuonan dito. Tungod kay naabot ang Hope Channel, bukid to. Pero naabot ta dito mga kapaglaom. An karon nga adlaw katapusan kita nga Sabado sa bulan sa Nobyembre. Yes. And moabot na pod next ang Sabado sa Disyembre nga mo'y gikahadlokan sa mga ninong ug ninang. Nga naman kuya. Oh, maingon dayon magtago-tago na masugatan na to mutago na kay hadlok mo hatag og regalo bitaw. Mangandam na tatong kay lain na sad nga Sabado sunod ang ato na po nga atubangon. And December na sunod Sabado and Last na lang ang bulan last na sa lang. karon nga tuig. Tuig, yes. And ato ginapaningkamutan nga doon na tayo mahatag sa ato ang mga hinigugma. Salamat kayo kuya. Salamat, And mga kapaglaom, bisan doon ay mga pagsulay bagyos kinabuhi nga moabot nato ato yung paningkamutan nga ang ato mga gipanghambing nga mga pagbati diha ato na siya nga maulian ta sa ato ang mga gipanghambing. Lagi move on. Yes, sakto jud na wing no dali kay ang panahon ato pong evaluate, let's reflect sa ato mga ipangbuhat ba, maay ba atong ipangbuhat, dili ba? Ato ang anong pahinuklugan na ang atong mga gipangbuhat sa mga labay nga mga adlaw. Baka daghan kitag dili maayo nga gibuhat kaysa maayo. So let's be a reflection of God's wonderful creature, mga kapatid. Yes, yun na sa tibig, no? And there are a lot of ways nga mahimo na to na siya. Even by simply saying thank you. Di ba? Kung na yung tao nga nagatag sa imo og nindot nga butang or any good thing Yes, gihimo sa speaking imo. of thank you, no, ato ang mga ka-friends, mga kaibigan dyan sa USA, they're celebrating Thanksgiving. So Day. I know daghan kay gabakasyon sila. So happy Thanksgiving sa atong mga dating mga correspondents nga ti Charm kang kuyan. Yes, last November 22 na siya celebrate and it's one way of celebrating the Harvest Festival sa US. And ito po na siyang reminder po sa ito ng whatever things that happen to our life and also ka na mga panalangin yatag sa Ginoo sa ato, we will give thanks to Him. And of course, ato pong mga kauban, mga tao nga itong ginamingle, daw kasi sila katawang sa itong ginabuhi in one way or another, let's give thanks to them po, diba? And kami po mga kapaglaom, salamat po kayo misa inyo. Hatungod kayo. Yes. Kamo nagpadayon sa pakiguban sa every Sabbath morning. Amen. Sa Ate Yop, how's your day? Actually, ato na sa itong kamustahan, di ba? Yes. But this time, ang ato nga kamustahan, ato yan po silang ginagreet as always. And I think everything is alright with them. So let's move on to our song, alright? So, ang sa Ate Yop, ang kawalan sa ito nga singer, karang Kabuntagon. Sige. Sorry kay Fitz, wala ko na orient dahil, no? Tiyop, kaila kaya itong Yes, no? singers. Mga kapaglaom, no? Aron mo dungag sa ato og or pampadasig para sa atong Kabuntagon and pampapukaw sa atong mga kaigsuunan nga medyo tulog-tulog pa or medyo naalimukawan pa, 'di ba? Bago pang mata. Ani ay awit mga kapaglaom, igadalit ka nato ni Brother Hebrews Jade Coro. Ato kining paminaw. Imo na ako o Ginoo, tuloy aron nga dili na
Diyos, unsay pulos sa kalibutan, bahani ug dungog, mawagtang lamang kanang tanan sa kamatayon. Himo na, himo na, himo na ako, Jesus. Himo na, himo na, himo na ako, Diyos. Imo na ako, Jesus. I'm Dan Smith, and thanks for watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Ato pasalamatan no nindot kay nga lawiton nga atong nasinatian karon ni Bago sa Kabuntagon. arrangement. Oh, bago. Yes. And at least makadungog putag bag-o nga mga arrangements sa ata Relate atong yung mga batanon na to. Yes, atong mga Siya millennials. nindot siya ka ng paminawon makarelax. Yes, relax Yes. dili. Sakto ba yun? Oo, no, work nindot kay nga work. Magduyan-duyan ka rin. So, And sa and sa laing bahin mga kapaglaom, speaking of relax bing. Mga Yes. maginatoa kay doon na tay mga trabaho sa tibok Kailangan semana kita kinahanglan ma-relax. kita mo pahulay, Dapat relax. yun. Labi na Oo, kung man. dunay na birthday, ma-relax ta kay ma-enjoy mo dapat. Kailangan mag-improve And pa sa niya. laing bahin mga kapaglaom, kung aduna kitay mabati nga mga sakit-sakit sa lawas nga atong gibati tungod sa mga balatian nga ato arthritis unsa na diha mga kapaglaom. Arthritis, yeah. Arthritis. Mo maginao ka nang maglisod taglakaw kay magsakit-sakit ato. Atong tan-awon si Doc Laila sa iya karon nga health tips. Atong tan-awon sa Health Beats. In the Philippines, flu is quite common during the rainy season. Influenza virus A and B are usually responsible for this seasonal flu. They get transmitted from hand to mouth and nose through droplets and from direct contact. The symptoms are usually mild but can be annoying. These include stuffy, runny nose, sore throat, and loss of appetite, watery eyes, non-productive cough, headache, and low-grade fever. Rest at home and simple medication prescribed by the physician and nutrition therapy may get rid of the common flu. Drink plenty of water and vitamin C-rich natural juices along with a well-balanced diet. Start your meal with hot soups to stimulate appetite. Avoid dairy products because it produces mucus in most people. To soothe a sore throat, drink hot lemonade, salabat, or calamansi ale, mint, or oregano tea with lemon and honey. Oregano is an important culinary and medicinal herb that has been used since ancient days. The health benefits of oregano are attributable to the substantial amounts of vitamins, minerals, and antioxidants. In fact, oregano has the highest antioxidant activity rating, which is excellent in neutralizing free radicals. Mint contains menthol, a natural aromatic decongestant that helps break up phlegm and mucus, making it easier to expel. Menthol also has a cooling effect and can help relieve a sore throat, especially when combined with tea. I recommend oregano and mint tea with lemon and honey to remedy common flu. Let's try it. Di ba, Jeff? Yes. Uso Mamlay. ang Ubo karon. Uso may pwede nato mahimo para maayo atong ubo. Okay, ang atong himuon karon mao ang oregano and mint tea. So, ang atong ingredients sa oregano and mint tea, natay mint,
tea, at saka oregano, fresh oregano, at saka kalamansi. O ang hot water. Sa man eh? O honey. Ay, honey. So ang atong buhaton, ang tubig init, ato lang ibutang ang atong oregano at saka minty. Pwede dahil sila Pwede siya i-mix para ang ma-appreciate nimo ang tea para na siya aroma. Ay, wow. So pagkahuman, ibutangan na to isa ka kalamansi lang. Ay, kalamian na, uy. Tapos, pagkahuman na ni, imo lang sang painitan og mga bisag mga 30 seconds lang. Kung gusto na to butangan og naay tamis-tamis, butangan na to siya og honey. Ano alam siya Tuli ang ibutan na to nga honey, 1 teaspoon lang. 1 teaspoon lang. Okay. Tapos, pagka 30 seconds. 30 seconds, so siyempre ang aroma sa oregano ug minty mo kuha na siya, mo alisngaw na. So pwede na inumon. Pwede na to inumon. Lami ano eh. Kunya, nag-ubuman ko. Ikaw may. Ako'y mo inom ani. Sige David, tas tingan daw nato. Ay, oo nga, lami kaayo ang oregano mint tea. This is Miss Laila reminding you, happy is the people whose God is the Lord. Be healthy. It's a wise choice. Moto makapaglaom ang oregano tea nga makatabang kayo sa kung nakay mga flu, nakay sore throat, cough, runny nose, pwede nimo na gamiton. Fits mga pila na daw ka tea imong na tilawan diri. Sa kadagan di ba kay daghan na kay mga tea itong last before. Lemongrass, pwede po siya i-tea. Lagi. Tinood na yan. Ito na siya, ulian ng milanat. Lahi ko na siya nga tea. Gusto ka mag-health bits mo yan. Hindi na ako namalimtan sa kong papa o mama. Ay naman ko yung May mga... itong iced tea. Dili po na ito makaligtaan. Nga naman ko yung mga binisaya or like... And actually, muna siya yung pinaka-easiest way nga gamito na to ang usa ka herbal ba na siya ron? Sabi diba nga, ato siyang beneficial sa panginaw. Sama ko di mo na tea, laga mo ko na sa mua, Bisaya. Sa amo, mampod ko. Laga dahon sa kuan, diba? Naglaga may kuan, dahon sa... Dahon sa bayabas, oo. Anyway, mga kapaglam, another successful helping one another. Ang itong gipahigayon last Sunday dito sa Duminurog Bukidnon. We have seen a lot of faces nga very happy. Over mga kapaglaom dito nga mga dagang kayo sila. And di na ako malimtan siyang duha nga paggawa sa babae, paghatag sa pagkakulit. Okay. Paggawas dayon, paggawas sa... So, hindi malimtan na mo yan? Di na ako malimtan siya, paggawas dayon sa hatagan na to. Mingon din mo, asay mo ba na? Asay mo asawa. Asay mong asawa. Di dapat partner manggod. Partner dapat dili bulago na asawag ba na. Kay gituyo to siya, kay basig magpaulay ang bana. Diba? Anyway, makapaglaom no, salamat kayo sa mga official dito nga nag-facilitate or nag-assist namo dito. Kung unsa yan mga paglaom ang atong helping one another last Sunday ato kining tan-awon. One simple act of kindness can bring joy and touch many lives, and serving our fellow men is the very heart of God's mission. Kini ang katuyuan sa gipahigayon kanato karon nga helping one another diri sa Barangay Duminurog, Talakag, Bukidnon. Ang helping one another mao kani ang community service sa Hope Channel. Ginganlan nato nag-helping one another, gikan sa Biblia bitaw nga you help one another, pero giilisan nato ang one nga ngalan nga Juan, meaning ginatabangan nato kung makaya gyud ang every Filipino. Kapin kun kulang 300 ka mga kabataan ang malipayong nagkatigom kauban ang ilang mga ginikanan sa Kabuntagon sa Nobyembre 18.
Dako kay kong pasalamat nga nakaabot ang pamasko sa amo. Magpasalamat day ko kay natagan ko bago nga tsinelas sa pagkaon. Daghang gyud kayo salamat sa giabot nga suporta diri sa Bukidnon. Nagpasalamat ko kay tungod aning opportunity natagan akong mga anak og tsinelas og tungod pod sa inyo ha nakatabang mo og daghang mga tao, especially itong mga pobre. Nagpasalamat po ko sa Ginoo kay iya gyud ming gitagan og blessings. Nagpasalamat po ko sa inyo nga Group of Hope Channel kay nagadto gyud mo dinhi kay para lang gitagaan gyud mi ninyo. Tungod sa panginahanglanon sa matag panimalay, wala nahimong babag ang kalayon sa ilang mga puloy-anan sa ilang pagtambong sa maong programa. Agi sa mga pahiyom sa ilang mga panagway, mapamatud-an nga ang tinud-anay nga kalipay ana agayod sa pagtabang sa uban. Kalipay mi nga dinhi sa among area, kita ninyo ang mga katauhan nga lipay jud kayo sa inyong program. Og nagapanginaot mi nga magapadayon kini nga programa alang sa pag-share sa ato ang mga blessings, labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan. Salamat kay sa Hope Channel, ilabi na sa music, sa Daplak Music Ministry sa akong mga apo o ilabi na sa akong mga kauban dito sa Chicago, Illinois sa Women's Ministry. As punong barangay sa Duminurog, dako kayo akong kalipay sa tanan nga mga sa inyong grupo sa Hope Channel, ilabira sa kining 70 Adventist, kay nakita nako nga dili lang gatutukan nila ang ilang member kung dili gitan-aw gyud nila kung unsa ang kinahanglanon sa mga katawhan. Dagan pa kay kung angay pasalamatan apan kamo rin nahibalo sa inyong kasing-kasing nahimo kini nga atong helping one another sa paghatag og gamay kalipay sa atong mga kaigsuonan dire. Daghang salamat. Isip mga pinialan sa Ginoo, kitang tanan kabahin sa misyon nga iyang gisugdan diri sa kalibutan. Ug kini mao ang pagpahat sa gugma ni Jesus, pinaagi sa pagtabang sa atong isig katawo. Bisan unsa man kini kasimple apan dako na kining bili sa mata sa atong amahan. For he said in the Bible, inasmuch as you have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me. This is Aubrey Vertudes for Hope Channel. Daghang salamat 70 Adventist Church. Zabagan ninyo ang nagmasulong, kinsabagan ninyo ang may kasakit, kinsabagan ninyo ang way paglaom, dangop sa Diyos. Kinsabagan ninyo ang nagmalipayon, kinsabagan ninyo ang dunay ugma, kinsabagan ninyo ang may pagtuon, dangop sa Diyos ug daghang Diyos. Kung gusto kang magmalipayon sa bugos mong nakinabuhi, pasud na si Jesus diha gayon sa imong kasing-kasing. Gusto mo ba gayong maangkon ang matuod nga kalipay? Magkaplagan mo lang kini, diha lang kang Jesus. Gusto mo ba gayong maangkon ang matuod nga kalipay? Magkaplagan mo lang kini, diha lang kang Jesus.
I'm Dan Smith, and thanks for watching Panimbaya sa Kabuntagon World. How important is faith? It takes faith to believe in almost all the things in the world, including those happening around us and the things that we want to happen in the future. It also takes great faith to believe in God, what He says, and even our journey with Him. However, if our faith doesn't continue to grow, we won't be able to see Him in our life. Do you realize that the message of your life, how you spend your time, money, and energy on, will scream how much faith you have put in Christ? Bible personalities such as Daniel in the lion's den, Job in his life's challenges, Peter's walk on the water, and Dorcas with her compassionate heart have been a source in how faith greatly affects one. We understand that these biblical personalities have influenced us through their characters. What will look God for our steadfast faith? What lessons can we learn from them, apart from having a close relationship with God? Today, let's dig into details as we study the characters of the faithful, only here in Good Morning Pastor. Being faithful has often led us to a life where we tend not to get disappointed whenever life has its downfall. Just like the characters in the Bible, no, who have influenced us to be more faithful and to God. This morning mga kapaglaom, ang pagkamatinud-anon ato ng tagaan o pagtagad kauban ang atong newly elected President of Central Mindanao Adventist Mission, Pastor Jerry Patalinghog. Good morning, Good Pastor. morning, Pastor. Good morning. Labi na sa itong mga televiewers karon. Yes. Kung nakita ka niya itong programa, abot ni bisan pa nga to sa Davao Oriental, dito sa Baganga, sa Bati. Well, of course, ang kanunay na kung makita nga sila kanunay nagsunod din ng programa mo ang mga Goodin family diya sa Baganga. Wow. Sila Mario, of course si Sunny, no? Atong leader sa grupo diya sa The Shine Singers. Kapag sinasang kadapit nga panagtigom, kaning grupo mo adto gini sila and then mo pahat po sa minsay sa lawiton. Yes. Dagog influensya sa mga awit alang sa to mga higala. Salamat kay Pastor salamat. no nga. Kami nalipay gud mi Yes. nga naadyo ka karon. And yo pato isgutan ang Central unsa na gitawag diha? Central Mindanao Adventist Mission. Mao kana siya ang Bukidnon. Tungod kay gitunga naman sila ron. North Central Mindanao Conference gitunga na Bukidnon lahi na. So duha na siya. And this morning kuya atong hisgutan ang pagkamatinud-anon. So Pastor, hisgutan nato ni pagkamatinud-anon sa Bible. Ang dunay nagkalain-lain nga mga personalidad sa Bible. Daghan man gid diha ang hisgutan nga doon na bagi gitudlo bagi ni sa tuwa ning pagkamatinud-anon. Well, sa tanan nga mga pundok sa relihiyon bisan unsa kang klase nga pagkatao, ang pagkamatinud-anon mo ginay ang ngayon himuon sa tao. Gani kun imo basahon ang episode 2 versikulo 10 nga gihimo sa Ginoo ngano nga kita niglungtad tungod kay gusto niya nga kitang tanan maghimo og maayo ug maunta na ang dagan bitaw ang kanang hanay sa atong kinabuhi pattern. So kung makita nato nga dunay mga tao nga wala naghimo og maayo, wala po sila nagtuman sa gisulti sa Dios. Mo gina ang pattern sa kinabuhi unta. Now speaking of nagstorya man kag diba na mga personalidad sa Bible, makapangalan matanig pipila Pastor dan atong tan-aon unsa may atong makuha sa ilahang mga pagkamatinud-anon nga gipakita. Yeah, daghan tag sulti nga mga ngalan sa Biblia nga mahimong ihimplo nato. Gani ang daang tugo naghisgutan nga naa sila ni Noe, naa sila ni Daniel, naa si Job. Gisgutan daan diha sa Ezekiel 14 versikulo 20. Pero ako nakita nga kung kini sila matinud-anon unya nakita nato nga may ilang binuhatan, dili sabton nga sa ilang pagkamatinumanon apilta. Kinahanglan sa ilang pagkamatinumanon may influensya lang ta. Kanya himuon nato ang kinabuhi o dagan sa kinabuhi nga ilang ginahimo. Kay bisan pa gani ilang mga bata, ilang mga anak, dili sila mismo makahimo sa pagluwas kanila. Ang ilang mga anak kinahanglan nga mohimo gid sa mga kinaiya o kada bang kinabuhi nga ligdong atubangan sa Ginoo. Dili sabton kang ilang amahan maayo, influensyado, unya apil na sila sa pagkamataron ni Nino. So Pastor, kana silang gisgutan sa Bible, gitawagan nila silang atong silang hope si Abraham gitawag na perfect man sa balaan kasulatan pero doon na sila gapoy kaluyahon. Isgutan nato dia dako ba ni katabang sa Bible sa ilahang mga karakter pag-impluwensya nila sa gitawag dakong sugo nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Yeah, of course. Kung makita ko nato mo na ingon sa uban nga kung sa imong amahan o ginahan mo sa mga anak sa to pa influensya ba. Kung dili po ko musugot, dili po ko mo dawat na ingon nga
totally gyud nga kuno sa imong ginikanan mosul mga bata. Kay daghan nga mga bata biya karon nga wa mosulod sa ginikanan. Ato makita sa television dunay daghang maginikanan nga ning apil sa droga, pero mga bata wala. Naapoy mga bata nga pero sa droga maginikanan wala. Sa to pa ang influensya usahay makuha nimo sa mga tao sa palibot, dili lang sa imong pamilya. Mo na nga adunay panultiyo nag-ingon nga isulti ka nako, tell me your friends are and I will tell you who you are. Yes, no, nata na kay naman ko yung mga tao, ikaw gyud liwat jud ka sa imong amahan ba, pero ini kadako lahi naman. Lahi, tama ginaingon ni pastor. Nga bisan sa Bible, okay. Now, since naghiskot man tag no maka-influence gid ay na, di ba? Ang imuhang pagkamatinud anon magud pastor, di ba mo gawas man po na sa imuhang binuhatan, sa imuhang lihok, sa imong isig katawo. Now, in order for us to become effective in influencing the life of others, kay mo man gid na ang ato ang silbi atong sana siya dawat nga mo na ang ato ang purpose nga nung nata sa kalibutan, no, nga magsunod ta sa unsay lakaw sa atong mga personalidad nga naa sa Biblia. Unsa may dapat natong likayan pastor nga aron dili ta makasilo og isig katawo, no, instead nga sila ma-influence sa sa atong mga binuhatan. Ang imo nato actually bisan pa ang mga nahimong ihemplo nga mga tao sa Biblia dili man to sila hingpit. You know? Tao ra po to sila. Si Pedro. Si Pedro nahimo siyang murag ehemplo na to sa pagkamhinulsulon. So diyan nakasala siya yung gilimbod si Jesus. Nakita niya Jesus tanaw sa iyaha, nahinumdum siya sa gisulti sa Ginoo nga di pagani mo tutugaw ka manok kausa. Katulon na ko nimo gilimon. And so diha nahimo si Pedro nga naghinulsul nagbasol siyang gihimo. Sa to pa na siya ay strengths bitaw nga atong makita. Nga usay ko kita kung maingon nga mo, na kung kinabuhi mo, na ganihang to sangtod, no. Mausap pa ta. Kana kung magbago ta. And that's Peter. Kung mo tanaw, dahang kaluyon si Pedro. Dali rang musulti, dali musuko. Init ulo. Init ulo. Drastic kay sultian. Dili sa magunaw na ba siyang isulti. Na po yung mga tao ginaan, pero ako nakita nga kung ang Ginoo na gani mo tabang sa tuang pagbago, mausab yun ta. Yes. Bitaw pastor, unsaon man nato pagtubag na atong mga kaigsunan nga mo. Ingon bitaw sila kuya nga. Minta nga dili tay ana dapat atong sunon ang para sa Bible inana. Mingon pud sila Bible nga tawo ra man puy nagkuan na, tawo ra man na sila. Tinuod na nga tao, ang tanan mga gisulti sa Biblia tawo ra man na. Okay? Pero kani nga tao ilabit ang gitugutan nga ang Espiritu sa Ginoo magagahom silang kinabuhi. Magiya silang sultian, ang ilang hunahuna. So kita pwede mapuna. Kita nga tao mausap po tang mabagot ta, mahimo tang influensya sa ubad kung ang Espiritu sa Ginoo atong tugutan nga mo'y mupuyo sulod ka nato. Yes. So pastor, doon na mo nagkalailain nga karakter sa Bible nga doon naka-impluwensya siya karon sa imuhang bag-ong handulan nga mission sa Bukidnon. Posisyon. Do unsaon man nato ni naghisgot magitag influence ba. So unsaon nimo ni paghandle kay gikan man jud ka sa Davao Mission, agikan ka diri sa Spook, then adto ka sa Davao Mission as a president, then nabalik na pud ka diri, then na-elect na pud ka pagka presidente karon sa Bukidnon. Unsa may dakong hagit isip usa ka leader diha karon sa Bukidnon Mission, pastor? Ako lang ikuag Bukidnon Mission para maibawan sa ato nga mga televiewers. Lang sa ato mga kaigsuonan diha sa Bukidnon kun si Ma'am Central Mindanao Adventist Mission. Ang atong pagkatao-tao gyud ta. Kung atong pasundan ng atong pagkatao, pagkadaghan sa butang atong usbunon. Ang ako lang, ingon na kita mga sumusunod sa Ginoo, atong himuon kutob sa mahimong, atong masunod ang iyang mga lakang. Si Jesus mo atong ehemplo, o niya, kung sa man ang mga pagtulunan o kalagdaan o aksyon sa iglesia, musunod lang yun tatungod kay member mata sa iglesia. Muna nga akong gitanaw nga kung doon naman gali mga kakulangon, ang mga pangulo, ayaw tanaw sa pangulo. Nga naman, kaya itong mga pangulo, dili na sila mo hingpit nga himplo. Ang hingpit nga himplo, mo si Kristo. Muna yung si Bruhano 12 versikulo 2, tanaw lang ito kang Kristo. No, siya mo hingpit na to nga himplo mga kapaglaom. Siya po ang atong sundon, ingon nga siya atong Ginoo manluluwas. Yeah, so kani pastor last na gini siya nga pangutana, no? Since bago na po ang imong area, bago na po ang mga karakter nga imuhang ma-encounter, na unsa may imong ikabilin sa ilaha nga mutatak sa ilang kasing-kasing sa ilang hunahuna nga importante gyud nga naa gyud tay pagtuo, naa tay faith. Akong pasabot, ipahibalo, ipahimangno sa tanan nga mga kigalaan nato ato makigsunan sulod sa iglesia, ingon man nato mga televiewers nga kung unsa man galing ang kabuoton sa Ginoo nga gusto niya ipasubay kanato atong himuon. Kay dili ang tanan nga makita kita Juston, nagbasa sa Biblia, nagampo, moadto iglesia,
mo'y dako kay patagal tubangan sa Ginoo. Ang importante nga himo na to ang iyang kabubuton. Kung ano sang kabubuton sa Ginoo, atong tumanon. Yes, daghang kay salamat, Pastor, no. Doon na ba kay greeting sa imuhang i-greet nimo imuhang pamilya. Then last katong naagi ko sa Davao, Pastor, nakita gyud ako imong pick up dito nga naigo dito. Doon na ba kay mensahe pod gikan nga sa Davao Mission nga imuhang gigikanan. Ya lang sa tanan mga batili viewers, tingalin hibalo na sila nga na-aksidente nitong Oktubre 20. Ang tanan nga makakita sa sakyanan namo ingon dili na gyud mabuhi. Gani dahan ka nag-remark ang patay gyud ni driver ani. Pero sa diha nga ang mga miyembro sa iglesia dito insa nga wala biya po namatay ang driver. Sa kinaday kadong sa driver insa wa mo pastor. Matod pa sa van og di pa pastor patay na gyud. You know, dahan kayo mga sulti, mga pulong atong badungog. Pero salamat kayo sa pag-ampo sa tanan. Amen. Nga mga kaigsuonan sa iglesia, nasayod ko nga tanan gyud nagampo. Amen. Gani maka hinumdum ko mura ko kahilakon. E bisan ako di ko katuongan nung mabuhi ko. Nga human sa aksidente akong gisulod ang sakyanan, human ko nagagawas tambalanan, akong gibutang akong kamot dito sa sulod sa sakyanan, diin ko nahuot for 2 hours ha. Dili masulod akong kamot dito. Pero nga nung nasulod akong lawas dito akong tiil. So it's because of God's miracle. Mo na akong nakita. Salamat kay sa taga Davao. Ibigay sa tuang mga pangulo diha kang Pastor Magdadaro, si Lawrence Lamera, of course kang Pastor Alex Nisario, sa tanang mga direktor. Nga sila gyud nagpaluyo sa mga diha samtang diha mis tambalanan, sila nagpakuha sa kung sakyanan. You know, ilaha ka ugalingon nga sa lapig gigamit niya, gibutang nila kung sakyanan ito sa sanitarium karon. So, pastar na. Salamat kayo sa tanan. So daghang kay salamat Pastor, no. And God bless sa imong bag-o karon nga handulan ang mission diha sa Bukidnon. And Pastor, I hope nga sunod balik na po kadiri kayo sa ato adiri din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you so much. Yes, mga kapaglaom, no, it takes faith and a faithful character to make things happen. Ato gina siyang timanan. Sa laing bahin mga kapaglaom, unsa na pud ka ang atong matunan sa ato ang mga kabataan aniya ang Kids Station. You're watching Word of the Day here at Kids Station. Word of the day. The word of the day is balance. Oftentimes, people get their lives out of balance. They spend too much time doing work, school, and doing a lot of things. God has given us something to keep our lives balanced. His word, the Bible. In Ecclesiastes 3:1, it says, "There is time for everything, and a season for every activity under the heavens." So remember, kids, balance your lives. Mayang adlaw mga kapaglaw, manianaw usab kita sa Bible Beats. Nilapit sa Mountain View College, Valencia City, Bukidnon. Ako makauban karon ang ato ang higala. Ulay-lain ang ato ang Health and Music Director sa North Central Mindanao Conference, Pastor Panimbaya. Good morning. Good morning, Wing. So imo ko karong kuyugan sa pagsayod sa atong mga kapaglaom dinhi sa Mountain View kay diri ba ka ni graduate? Sige. So unsa man natin pangutana sa atong mga kapaglaom karon? Atong pangutana sa atong mga kapaglaom may tungod sa kinsa man tong managdiayon nga gikan sa Bethlehem, Judah nga miadto dito sa nasod sa Moab. Uy, lisod-lisod ni siya karon na. Lisod-lisod na to gamay, Wing, kay lisod no para kanang mga Adventista man mga uban kasagara uban mga nakaibalog Biblia. Nakaibalog Biblia pero matistingan gini sila karon kung unsa gini lang nga nagtuon ba gini sa Bible. So ready na ka? Okay, ready na. Sige, go. Nakaila ka tong managdiayon nga gikan sa Bethlehem, Judah nga miabot dito sa nasod sa Moab. Wala. Si Ruth, nakaila ka? Wala? Ila. Nakaila, pero ang iyong gangan, wala kakaila? Wala, si Noemi. Oh, Ay! Noemi. Yang bana? Wala, limot ko. Yang bana si Elimelech. Elimelech, si Noemi o si Elimelech. Letter N ang babae, letter E ang lalaki. Noemi. Elimelech na siya. Elimelech o si... Si Elimelech o si Naomi. Congratulations. Moab, oo. Si Ruth. Elimelech. Elimelech. Okay, congratulations. So si Elimelech o si Naomi
gikan sila sa Bethlehem, Judah, miadto dito sa nasod sa Moab. Klo. Sige, letter. Letter in ang asawa. Naomi. Letter E ang. Yeah. Ha? Si Naomi. Okay, ang iyang bana. Si Elimelech. Elimelech. Si Naomi o si Elimelech. Ilang anak si Malon o si Kilion. Kunya na. Elimelech. Okay, Elimelech. Si Elimelech o si Naomi gikan sila sa Bethlehem, Judah, miadto dito sa nasod sa Moab. Ayon. Si Naomi o si Tara. Naomi, okay. Naomi, ang lalaki. Oh, yeah. Naomi o si Elimelech. Okay. Ang iyang... naka-answer ang imong premium mo ni. Saging. Parihag word pero ilang sundanan. Elimelech o si Naomi. Naato sila ito. Ilang anak, si Malon o si Chilion. Letter in ang asawa, si Naomi. Okay. Clue na. Ayan bana. Kasi bana ni Naomi. Bana ni Naomi. So, kinsa pastor? Si Elimelech. Si Naomi o si Elimelech. So, ato na ibalaan nga katong managtiayon nga miadto dito sa Moab, mao to si Naomi o si Elimelech nga doon na sila anak nga si Malon o si Chilion nga sa ulahi nahimong ugangan ni Ruth, no? Kung ato taon ang libro sa Ruth, naa diya ang kasaysayan sa mao nga istorya, no? And later on naminyo si Ruth nga tukang buwas. Muna diya. So kinahanglan jud nga magtuon ta sa balaan nga kasulatan. So daghang kay salamat pastor sa imong pag-uban ako karon kuyog dinhi sa Bible Beats. So sa sunod na po ni gayon pag naay panahon. Way problema. Okay. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagatud si kamaturan kini si Pastor Teddy Baang. Awig indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Ug mga paglaom aniya na pud kita sa paghatag og tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko matutuo dasig sa pagpangalagad. Apan ming abot ang panahon nga daw naluyahan ko tungod kay naa ko'y usa ka kauban sa simbahan nga may nahimong dakong sala. Kini nga tawo akong girespeto o ginalantaw isip ehemplo sa pag-alagad. Unsa akong angay buhaton aron malikayan nako ni nga pagbati ug aron mamalig-on akong pagtuo taliwala aning mga panghitabo. Oy. Diba? Medyo lahi siya to ang kuano, dili na mo siya gugma karon nga katong literal nga gugma. Ug mga kapaglao, makita ninyo no, ani ami full force ug ang ako very good friend, medyo naulahil ako gani nag-step ba? Okay. And the newly installed president sa Central Mindanao Adventist Mission dinha sa Bukidnon. Kani siak na magyud ang NCMC ba, Pastor? Si Pastor Jerry Patalinghog. Ang maghatag pud sa tuog tambag. So, context nanta, siguro ka ba sa simbahan, ginatanaw siguro ni niya, mura siguro kog iyahang ba leader sa simbahan. Mga idol na magyud ta ginatanaw, di ba? Kitawag nila life champion. Kunya kay naka-commit og mistake. So karon apektado ang iyahang pagtuusad. Ba? So, mo ni siyang gitawag nato aha kamo tanaw sa tao sa Ginoo. Ba? Ana, sige magsugod ta. Unahon nato si Brother Fitz. Unsa atong mahatag ana? Okay, as batanon na gid kina look up nga elder sa tuwa. Tapos kung napo sila mahimo di mayor to apektuhan kay look up yata sa ilaha munang importante nga role sa mga nag-una sa mo kay galantaw gid mi sa inyo. And kapag naman sabtan ta kasi magibate anin lang siguro makadumdum ta ng kanta nga hunong na sa pagtan-aw sa uban kay makita mo ang kapakyasan. So ayaw lang ayaw himo ang rason ang ubang tao imong fellow believer nga makadoubt sa imong relasyon sa Ginoo. Oo, kay wala makanadtong simbahan tungod sa ila sa tao, di ba? And then
siguro kung para sa imuha makatabang nga ma-improve imuhang faith sa Ginoo, pwede nga dito na lang ka sa Laing Church magsimba. Basta kay ayo lang papikti ay mo pagtuo sa Ginoo. Change venue sa change venue sa kay para diversion ba si muna ho. Mura na sa akong ika-istorya nga kanang medyo relate pod person. Ana ba? Ana lang. Alright. Si Bing. Kung sa atong mahatag nga tambag saya ha? Pareha sa mga Biblia, no? Sa atong mga kapatong personalities nga gisgotan, nabot sila mga failures. Tawhano naman ta, na taning kalibutan nga makasasala, na yun tayo mga makakabuhat yung tagdilimayo. Kung same as gingo ni Fitz, dili ta magtanaw sa ubang tao. Atong lang tao, let's fix our eyes on Jesus, no? Dili man ko nasakto nga, okay po kaya kung perfect yun, no? Pero kana lang, para magbaligo nimo ang pagtuo. Ayaw ba sa imong faith sa uban? Or like imo ang ikling ang imong faith sa uban? Tungod lang kay kay girespeto siya, i-implo nimo siya na lang. Alright, ba kay di ba pud lalim no nga kanabitang imo gina-idolize mamakuha na nimo nga ay nasayop. Ba kay bisan mo tend to believe nga ang imong gina-idolize is immortal, dili sa masayop. Ba, UP no? Actually, Ma'am Ange, no, medyo guilty gid pud ta ana, di ba? Correct. Minitag, kinsa nagwali ron. Kung ganahan ka nga pastor, sige simbata or ganahan ka na niya nga individual, di ba? Or kung dili gani mangita taglain, di ba? Correct. So dili gid na siya maayo. Dapat ato ta sa message kung unsa may mensahe, no? Nga gusto i-deliver sa ato. Dili ta same naman gyapon ako mensahe nga dili ta magtanaw sa nagmensahe kung dili adto ta sa unsay mensahe niya, di ba? So dili ta magtanaw sa tawo, but ato yung i-focus ang atong mata sa pulong sa Ginoo, no? And siguro sa imong buhaton karon close man siguro kasi imong mga kaigsuonan sa church. So pakikuyog nila aron medyo madasig kag balik, diba? Storya ka sa ilaha and ayaw gyud padaog sa imong gibati nga kaluya. Ba? Ana daw bi elder? Sa una gamay pa ko, ginatanaw ginako ang mga leader nga nakaingon ko sa una ba nga puhon pag mudako ko pareha ko nimo mapatong gyapon ko sa pulpito. Okay na siya, mutanaw ka. Pero ayaw lang tanawa ang iyang binuhatan kay mabackslide man ka. Iya man tagkaluwasan. Mo na nga dapat ipakita nimo nga imo siyang amiguhon nga lahi ang ato ang sitwasyon rin nata sa church. Moapil ta aning TMI, total member involvement sa church para madasig puta. Alright. Lahi ra gyud kung magsunod siguro ang Dear Panimbaya og GMP kay si Awing bitaw no kay medyo seryoso wing asa ka debit wing. Nawala nga mo light ka mo si Awing man tato, di ba? Alright, bitaw pastor, unsaon nato siya unsay tambag nato ihatag ani pastor, siguro maka-relate yung ani pastor kay ang responsibilidad sa pastor dako kayo ba? Alang sa tanan nato mga televiewers, no? Ato mga kapaglaom, ang pagsunod nato sa Ginoo ayaw tan-aw sa uban. Correct. Ako nagisgutan kay si Bruhanong kapitulo 12 nga ang ato lamang ihimplo sa kinabuhi aron nga matulid ta ang Dios. Kay bisan sa pagkabalaan nga tao matud pa sa uban, apan kita kay tao ra man dunay gitay kaluyahon. Doon natay mga weaknesses nga kung imong tanawon, kung ang atong gihimong ihimplo sa kinabuhi tao lang, pagkasipyat nila sipyat punta. Pero kung atong tanaw si Kristo tanan sa atong kinabuhi, siya hingpit atong gihimplo o wa gi panahon nga siya napakyas. Bitaw tinuod. Ba kay ana ba we can also learn, di ba? Unsa ba to pastor daw ang ingon ni Fitz on na siya sa comment unsa ba daw kung mobile ka location imong pasabot, di ba? Actually bisan pagbalik location nagpasabot nga dili ka mature nga Christian. Kay dili man ka makahimo sa pagpasaylo o dili man ka makahimo sa paglingiw anang iyang kaluyahon, munang ubalhin lang sa ko. Dili gyapon na mao ang iyong solusyon. Mapakita kung unsa gyud ka hingkod ka nga Kristohanon sa diha nga nagpabilin ka diha sa iglesia, bisan pa kung nakita nimo dunay mga ehemplo nga dili ang ngayon sundon. Mabilin yun. Ba, and basin pa day pastor no nga ikaw pa'y makapatabang sayag pa inspire ba nga mo balik pa siya makakorek kay baw na makakungkinsa siya. No? So inana siya brother Fitz. Ang mahitabo ko na kung mubalhin kag laing simbahan, pagkakita na buglain na po dito nga, uy sayo pa ni bahin na po ka. So walay kamanan. Walay kamanan. Ana butterfly ang mahitabo sa imo ha. Pero siguro for the meantime ang pasabot ni Fitz para medyo ma-okay ang iyang pagbati. Correct. Change view lang sa panalagsa pero ayaw lang pa i-permanente. Right no sa among letter sender no ang atong ang giingon gyud
common man yun, no? Look your eyes, or sa ba? Fix your eyes. The author and finisher of our faith. Correct. So in ana, kay we are humans, pero we can also learn from each other's mistakes, di ba? Yes. To make us a better individual. So we hope that we're able to enlighten you. Salamat kayo sa pag-share sa imuhang problema o sa among mga kapaglaom din ha. If you want to be enlightened, feel free to contact us and share your mga problems. Okay? O sa laing bahin mga kapaglaom, among ihatag sa inyo ha ang report gikan sa Central Visayan Conference kay bag-o lang na ay media workshop dito gihimo ang amuang manager nga si Johnster Kalibod. Ani atong tanawon. Good afternoon. Welcome to Hope Today, bringing you the latest news with hope. Our breaking news for this hour. Central Visayan Conference conducts workshop on media ministry. Sister Marcon Cayaw files this report. Empowered by the theme A Focus on Jesus, the Central Visayan Conference conducts news script writing and videography workshop on November 8 to 10, 2018 at Central Philippine Union Conference, Cebu City. Today, we are now in a digital world, and there are lots of technologies around which also our young people are involved in. And we would like to guide them to use this, not for their self-glorification, but for the glory of God. And I believe through this program we have, they will know how to use those technologies to hasten the coming of the Lord. More than 30 delegates coming from the provinces of Bohol, Cebu, and Masbate took part in different activities and programs during the whole training duration. Several speakers also graced the event by unselfishly sharing their expertise along with their respective topics. Hope Channel South Philippines Station Manager Mr. Johnster Joe Kalibod gave emphasis on the social media's role in sharing the gospel to the world. Gamito na to ang social media para sa Bible study. Gamito na to ang social media, ang media ministry para sa pag-share sa gugma sa Ginoo ngadto sa uban. Ang social media na 2 billion lang. Facebook alone, 2.1 billion ka mga tao na naggamit niini. It's a great potential, a great platform na atong ma-share ang gospel sa Ginoo pinaagi niini nga butang ug makahibalo sila kung unsa gayud kadako ang atong Ginoo, unsa sila gihigugma gayud sa Ginoo. It's one way of reaching them and letting others know that Christ loves everybody through social media. The workshop provided the participants ample knowledge to start media ministry works in their districts. I will have to present this type of strategy informing the youth or the individuals who are using their cell phones to capture some video clips or anything that corresponds to our message or gospel and post them into their Facebook accounts or any social media that they are using. The 3-day workshop empowered the delegates to be involved in a media ministry as the focal goal of the training. Maricon Cayaw, Hope Today. Thank you, Sister Maricon, and that's the latest update for this hour. This is Charity Ramaga for Hope Today. Happy Sabbath kanatong tanan. Nasa kita sa itong segment ang Let's Pray Today o kini ang giyon niya itong gihayin alang sa itong hiniusang pagambo sa 777 prayer. Apil na usab ang pag-apil sa inyo mga padala prayer request niya itong programa. Kabanta sa pagambo, relayan ko dili si Pastor Jerry Patalingog. Pastor, salamat kayo sa padayon sa pakiguban o ganiya, Pastor, ang mga prayer request ako pagabasahon. Una, good morning. Please pray for my papang Totong Restituto Acosta o mamang Ninang Saturnina Acosta, that God will bless the medications they are taking. Dahang salamat. Another one from Chris Armidor. Please, mga kapatid, ipag-pray niyo naman ako dito. Dito ako sa Dubai ngayon. Sana hindi ako maging mahinahon sa pagsamba sa mahal nating Diyos. And please pray for Iza Holiero and Vincent James.
Juliero kay nagabalik-balik ilang asipon. Og please pray usab sa ako ang abana nga adik kayo og makahubog nga ilimnon. Daghang salamat. This is from Mrs. Juliero of Lex Cebu, South Cotabato. And last, we have palihog in taon na sa inyong prayers. Akong pamangkin, si baby Steven Sean Quelar. He is in the hospital right now. Kaya nag-yellowish siya. Wa pa may kabalo sa findings sa doctor. And please pray for the healing. Please pray for his healing jud og sa iyang mother nga tagaan og strength kay bag-o lang ng anak mag 2 weeks pa lang. This is from Mine Heart, Kalasang. And let's also pray for one of our volunteers there's Hope Channel, no? Si Brother Rayman Apa nga na-hospitalized karon, that God will heal him and will give him the fast recovery. Pastor? Sabat sa tanan natong mga televiewers na mag-igsunan. Doon ay panultion kung sa mga itong panginahanglan dangop sa pag-ampo. So, nalipay ta nga doon na kita programa nining Let's Pray. O nasayod ko ang tanan ng inahalag ampo. Bisan dili mga sakop sa iglesia. Bisan tanan na itong mga televiewers kung kamo doon ay tinguha nga maampo nato ang inyong mga concern. Pwede nato i-text din sa ito ang sipiyahan. Aron nga mahatagan itong pagtagad nga maampo na mo ang inyong panginahanglan. So, nining Kabuntagon, mga kapaglaom, akong gihangyo ang tanan, kung naman kung siyong puluyanan, pwede nga makiguban kamo kanamo, maghimo kitag pinising ang pag-ampo alang sa tanan nga nasulat dinhi o alang kaninyong tanan. Tungod kay gusto nato nga ang atong kinabuhi mahimo malipayon, malambuon, ug labaw sa tanan matinuohon. Magampo ta. Diyos sa kamahanan sa tanan, Takna sa Kabuntagon. Ing adlaw nga Sabado nagamalipayon kami nga ikaw naghatag ka namo kagayunan nga makahimos pagsangpit kanimo. Salamat o Diyos sa daghan nga panalangin na mong nadawat sa tibok simana. Salamat usab nining lain nga weekend nga din among nabatnan uban ang kadasig, ang kalipay, kahimsog may panglawas inguman ang pagtuo. Dinitakna o Diyos nagaampo kami sa mga natala dinhi, napadala dinhi nga mga ngalan nga among hisgutan karon. Labi na yod nila ni Saturnina Acosta, ni Restituto Acosta, tutong o Diyos tabangin sila nga ang tanan nga mga medisina tambal nga gihatag kanila mahimo kini makalibyo silang balatian. Kuno sa man kini nasayod kami o Diyos nga mga tambal nga mo pag-imnon dili kini magpulos kun ikaw dili magatabang mo panalangin ini. Ikaw Diyos magahikap kanila, dihugas sila sa lana nga balaan aron sa hingipit may balik ngadto kanila ang may panglawas. Nagapo usab kami o Diyos nga na kanimo sa usa na mo ka higala kanunay nagasunod dining among tulumanon Chris Almidor. Ikaw magatabang kaniya nga unta ang pag-alagad niya kanunay madasigon dili sa pagbaluyahon bisan pa sa daghan nga pagsulay mabot sa kinabuhi, balatian man, kawaladon, ingon man kagulanan. Tabangi siya nga magpabilin ang pagsalig na kanimo aron siya usab magpabilin sa pag-alagad hangtod sa imong pagbalik. Nagaampo kami nining Takna o Dios niadtong imong makatawhan nga diin adto ni mga balatian dili na mo maisip ang tanan, masulti ang tanan nga pangalan. Apan niya karon si Aisa Hilero aduna siya ay sipon nga nagbalik-balik. Tabangi siya o Dios nga ang tanan nga mga tambal nga iyang giinom maghatag ni kayuhan sa iyang gibati, mabat na niya may panglawas ug labaw sa tanan o Dios tagaampo usab kami sa iyang kapikas kinabuhi nga din nalukong kini sa bisyo ana ang bino anang uban pa nga mga bisyo din makahatag kini kadaot sa iyang panglawas ingon man problema sa puluyanan. Tabangi o Dios si Mrs. Hiliro, ikaw maghatag kaniya nga kaligon gabisan pa nining tanan nga iyang palasanon sa puluyanan apan siya makasugako dining tanan ug mahimo niya ang pagtugyan sa kugalingon diha kanimo bisan pa man sa daghan unya ang mga problema sa puluyanan. Tabangi sa biyang bana sa pinisahi, ihatag kaniya may panghunahuna nga iyang mahunahunaan nga labing mahinungdanon dinhi sa kalibutan mao ang pag-alagad kanimo ug ang pagtiman sa among pamilya. O Dios, malipayon kami nga ikaw sa kanon nagapaminaw sa mga pagpangaliupo, nagatubag sa mga pag-ampo. Among ginaampo ang tanan nga mga televiewers namo, ang among makapaglaom sa kinatibukan sa Pilipinas ug dinhi sa Mindanao particularly o sa kinatibukan sa kalibutan.
Among ginaampo ang tanan nilang mga lulan, tugot iyo Dios. Yang tanan na dunay kasulbaran ng mga problema ug mahimo nilang pag-alagad kanimong masingkamoton. O sa katapusan o Dios, nagaampo kami ni Steven Sean Huilar. Ikaw Dios, nasayod nga anas tambalanan ug unya adunay mga balatian nga iyang gibati. Sumala sa findings sa doktor, tabang yo Dios nga ang doktor adunay kahibalo sa pagsusi kung unsa ang iyang balatian o paghatag sa insakto nga medisina nga makaayos sa iyang lawas. O Dios, wala kami arang dalangpanan gawas kanimo, himuang ang tanan namong ginapangayo nining Takna imong pagkatubagon, nagaampo kami kung unsa man ang among kakulangon, pasayloa kami aron ang among pag-ampo mahimo kining humot nga insenso diha sa imong trono ug ang tanan mahimong maayo, malipayon ug malagaron. Salamat nga ikaw magapanalangin kanamong tanan samtang magapaabot sa pagbalik kay kining tanan among gitugyan ug ilaw man madawat uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat Pastor sa pagkaampo. O sa ato sa mga kapaglaom sa masagyo ni Pastor Garina kung ano na kung may mga concerns, pwede ko na nyo ipadala o iuban sa ato nga pag-ampo diri pinagi sa pag-send sa inyong mga prayer requests sa ato nga contact number nga makita sa mga TV screens o pwede usab sa pinagi sa message ato nga Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kini ang Let's Pray Today where you don't have to pray alone. Kasing-kasing ko ni abli ako iyak siya man ako kahayag ani anak o kang Kristo ako mutuo ang gitubos ako sa Kalbaryo sa krus sa akong kasakit akong manyagi pa ang bit siya kuskan siya ligon pagkaninun si Kristo ang Ginoo siya ang atong paglaom dayigon siya simbahon siya siya ragway lain pa nabatnan ko ang mensahe kasing-kasing ko niabli kaya ko iyak siya man ako kahayag ani anak o kang Kristo ako mutuo gitubos ako sa Kalbaryo sa krus sa akong kasakit akong manyagi pa siya kuskan siya ligon pagkanindut diha kang Kristo.
Kayo po ay nanonood dito sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Tagalog yun ha? Nabigla ako, no? You're watching. Kasi si Ma'am Angel galing yan ng Davao. Hala, no? Ano ang connect ng Davao at ang ano? Kasi mayroon kayong mga kasama nga Tagalog. Kasi nagtagalog ka doon. Oo, diba? May viewers din tayo sa Manila para Oo. maintindihan. Para makaintindi sila. Kasi palagi na lang daw tayo na Bisaya Nangiiba lang kami sa iyo, Kuya Wing, kasi hindi ka masyadong nagtatagalog talaga. Pabigla-bigla ka naman. Nag-practice tayo kasi may schedule tayong Bible Beats doon sa Luzon. Ay, kaya naman ba? Ganyan lang talagang buhay eh. Yun pala yun. Ayan, so by the way, gusto po namin i-greet ang lahat ng mga viewers natin dyan sa Luzon. At syempre, nanawag din siya ganina na sa mga viewers na to sa Cotabato, Ma'am Nerly Magsipok. Thank you so much for watching. And gusto niya Panimbaya daw ang iyahang mga kailan, no? Ang Torniado family, Bilican family, and Omo family. And most especially to Nelly Torniado and Norma Torniado, ang iyahang parents. No? Thank you so much for watching and for supporting Hope Channel sa Philippines. Right, no? In line with that ba, daghan kayong salamat sa mga viewers, no? Sa walay puas nga pagtanaw sa ato ang programa. Bisaya kayo ko. Diba? Kung Tagalog. Lalong kayo mag-age. Diba? Puas yun siya. At so, na ito magtagalog. So, kasi naman po mga kapaglaom, no? Bago lang tayo. This week, ano ba? Ano po Hindi yun? siya, mahirap siya. Di ba, Fitz? Nag-celebrate ang US ng Thanksgiving. November 22 na November 22. So, holiday. 1 week sila. Holiday. It's like a Russian New Year, di ba? And siguro, Annual in line harvests. with that ba, kanang, what are you thankful for? Wow. Unsa ba? Kay Thanksgiving ba? Oo, UP. Thankful ba ka kay next year? Charot. Dapat ipasalamat, Yes, diba? Dapat everyday diba? thankful Correct. tayo sa mga simple things, no? Mga little things nga para sa ato na data nga mumata ko everyday. O, diba? Dapat diba? gani ato nang ipasalamat ka na uban nga Tinuod. di na gani ka mata, diba? Salamat. Sa family, sa imuhang sa nina nga ginasuot karon Correct. dapat thankful tayo. Kaniabot ang birthday ni mo. Diba? Ni Sharin. Birthday ni Sharin. Birthday ni Sharin. Birthday ni Sharin. Magpasalamat po ta sa atong singer, no? Nga all the way from Iligan. And nag-anhigid rin, nag-share sa iyang talent, no? Sa ministry natin. Ikaw, Kuya Awing. Everyone siya imuhang thank you. Pasalamat nga gitagaan tag dako nga blessing sa Ginoo nga atong business nagpadayon and Amen. hopefully next year mas daghan pagid para daghan putang matabangan. Amen. Diba? And Bing, quickly unsa imong ipasalamat. Siguro magpasalamat ta sa mga buta nga dili na tumapalit sa kalibutan. Ayun. Dindot lagi to, te. Health. Isa na health. health para padayon na to ang mga plano na to sa kinabuhi. Amen. Ma-fulfill na to atong mga dreams. Correct. Atong mga goals nga gipang set na to for the next year. Yes. Love of the family, happiness. Nga matagkaron unya bahalag nato yung mga pagsulay sa kinabuhi, but we always find ways to be happy. Yes. And katong devotional na to gabi ito, Yes. diba? Ikaw gitubig, grabe. Dapat magpasalamat jud ta always sa kalisod, sa kalipay, magpasalamat Di lang ta. siya sa kalipay, basta sa kalisod. Wala kaysa Pinaingon naataw. din si Jandi. In all Pinaingon din si Jandi. circumstances. Unsay verse na Bing? Psalms 50:15. Okay. Tapos sa Philippians Para Ikaw, dili Fitz. magpilit-pilit din ha, dyan di magpasalamat kita permi sa mga grasya nga gihatag sa ato. Diha ba? Hindi mo kurog ang tudlo dyan. Next week para dali Si ra Fitz, Ma'am Age, basi na siya gusto Si Fitz. pasalamatan. Akong mapasalamatan kay ang mga prayers na akong gigrant sa Ginoo. Oh! In his Hapit own na, time, hapit na. ano eh. Hapit na. Ana lang. Hapit na. Prayers sa Ginoo. Kaya ito bagay ni sa own time. Thank you so much, Lord. Hala, no? Claim Thank it daw po, no? Diba? Sa kamangutana, unsa to? Ma'am Angel, para ka Ma'am Angel. How about Ma'am Angel? Pareha ko, Bing. Mag-share ko sa imo, ha? Kana, bitaw, kaya di magunin mo na siya mabayran. Happiness, health, diba? Love of the family, peace of mind. Wow, Kaya, yes. inana, ba? Ma'am Angel. Medyo seryoso, no? Pero tinuod, bitaw. These are like often neglected. Kaya sa'yo mo yung pasalamat sa mga putang, diba? Para katunan material. O magpasalamat punta sa kada sigun sa ato ang mga volunteers dire nga bahala pag-unsa magbagyo man or unsa basta na makatulong makahatag sa ato og istorya diri sa atong ihatag sa inyo mga kapaglaom, no? Ang Edge of Wonder ato ni tanawon. Thick green ceiling of healthy vines intertwined to each other. Bunch of red, violet,
and green grapes hanging in vast vineyards. These sights never fail to amaze every visitor in this place. Some would think that vineyards can only be found in cold countries or places, such as the famous vineyards in Europe or in the United States. But here in the Philippines, that has been proven wrong, because even in our tropical climate, these fruits are growing healthily and are being distributed throughout the country for many years. Welcome to the vineyards of Bawang, La Union. Most grape varieties can only survive in places with cold climates, but one variety known as the red cardinal can grow even in tropical places, such as our country. This particular variety is the one being planted here in the vast grape farms of La Union. These grape farms started in 1972 when the owner of the Pioneer Farm brought 20 cuttings from Cebu and started planting his own grape farm. Now, after 46 years, the grapes did not only survive but also expanded and produced more grape farms, with the largest having more than 20 hectares. Tourists from all over the country love to visit this place, especially because anyone can walk around the vineyards under the green vines and bunch of grapes so freely. They even allow visitors to pick grapes straight from the vines if it's picking season. Such a unique and exciting experience for a lot of people. Walking around this vineyard reminds me of a beautiful parable that Jesus taught us about the true vine. It is about Him being the true vine, God the Father as the vine dresser, and you and me as the branches. As it's written in the Bible, I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away, and every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As a branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Just as how the branches could not produce these grapes without being connected to the vines, you and I cannot do anything on our own. We might think that all the things we have and who we have become are only because of our own efforts. But friends, remember who gave you your strength, your wisdom, and most of all, your life. We still owe this to the one true vine, and that is Jesus. Let's stay connected to Jesus, for He is our source of everything. Whenever you feel like giving up in your life, abide in the Lord. This is Aubrey Bertudas saying, our divine Creator placed wisdom and precious lessons for you and me at the edge of wonders. Wow, no? Pagkanindot, dito to siya sa Bawang, La Union. Ano, Bawang, San Fernando, La Union. O, diba, nade grapes diri sa Philippines. Yes. Actually, sa una, sa likod sa mong balay, akong papa nagtanom na siya grapes. Ah. Naibunga, 5 ka buok. Oh, ano lang. Tagtinagsag yun mo ato, Yupi, no? Tagsag yun mo ato sa grapes. Oh? Yes. Oh, karon. And this time, ato ta sa ato ang birthday bulletin. Alright. Happy birthday! Alindogan, happy birthday! Charles Andrian Santo. Happy birthday! Pastor James Lee. Happy birthday, Pastor! Birthday. Yes! So, atong katahan. Yes. Happy birthday to
siya, kay birthday ni mo sa atong mga host. Yes. Hali dire. Hali siya. Hali na siya. Hali na siya. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Grabe live na yun nga singing ba? May the Lord God, may the Lord God. And siyempre ang magdala sa cake. Oh, diha ka. Oh, you're in the right place. Ali, Ray. Sharin, happy birthday! Yay! Happy birthday, Sharon. Igigan sa imo Panimbaya sa Kabuntagon World Family. Oo, nami cake. Pagilid din mo siya, diri siya. Balod ako na. Happy birthday. Uy, napalong. Napalong na. Okay, giblaw na imong kandong, Sharin. Ang lighter. So in behalf sa tuana, dapat mag-message. Message ni Fitz. Actually, gabi, bibo na kay tagabi. Okay, actually, ang birthday ni Sharon gahapon. So, mahilom ko. Di ko mutingon. Kanang, in behalf na lang sa ato para dali ra. Kinsa ba yan? Ay, si Fitz. Si Fitz. Awan is scripted na kaya para dili na pumunta mo Ay, tayo. lista na kaya. Hindi ka prepared. Hindi ka prepared, Fitz. In-English na to, sige. Birthday ti siya in behalf of my friends there. Kaya tayo mo ko task to say the message. May this day remind you of how precious you are in the sight of God. Wow. You are His masterpiece. He created you and He allowed you to see the beauty of this world. And may this day also remind you that there is a reason for your existence. That you play a vital role in the lives of the people around you and the society where you belong. And may this day also remind you that you are continually loved by God, your family, and the people close to your heart, just the way you are. And may God grant all the desires of your heart in His own time and way, and may you feel that genuine happiness, not just this day, but all the days of your life. Wow! Tayo pa, Sharin, ang haba ng hermot eh. Wala naman, okay normal. Mga normal. Sige siya. Also may response. Ako response. Charot. In behalf of Panimbaya sa Kabuntagon World, Chada kay nga response. Bitaw, thank you so much. I have enjoyed my birthday yesterday until today. So thank you for those who really love me unconditionally. To my parents. Ayun pag-iana ba kayo? Nata sa live. Sa akong mama, magpapag sa akong family, dagang kayong salamat. And thank you so much for trusting me. Ingon sa akong mama, kay butan daw kong anak. Ingon ako mama. Oo. Bitaw, oy, salamat kayo sa tanan. Yay! Salamat kayo sa Hope Channel South Philippines ug sa tanan-tanan nga nag-greet sa ako ang birthday. Din ako maisa. I'll attend to your greetings later. And Pastor Lagote, pasalubog gikan sa Holy Land. Dagan kayong salamat. Thank you so much. And for those who are watching today, thank you so much for watching. Ang greeting Thank you so much for all your greetings, guys. Sa imong cake, sige, blow na imong cake. Happy birthday! Happy birthday so much! Pila daw edad ni mo siya? Ingon si Fitz, Pangutana. ng mga tao sa kapalibot nga 17 years old pa daw ko tanawon. 18 pa na siya. Why not? This time, at dita sa tuang Bible Trivia! Ang Pangutana! Asang lugar ang gisugdan o pagtawag ang mga Kriswanon ang mga tinunan o disipulo. So lugar siyang tubag. Lugar. Asa sila gitawag in short ang mga disipulo? Asang lugar Sa Cagayan de Na Oro. Christian sila. Tawag na mga kapaglaom, no? Sa number nga inyong nakita sa inyong screen ganina. Ma-flash ka na to itong number. 0927-777-5602. Alright, greeting ta no si... okay. Si Junjun. Okay, nananaw sila. Jun, asa naman ka? Of course, ako i-greet si Ma'am Kabahit, Ma'am Rebecca Kabahit, Pastor Kabahit, diya sa Hingoog, and also Ma'am Charlene Arellano. Thank you so much for watching and family. Alright, no, si Junjun, as I was saying kaganina, ingon siya, paliw ko greet sa akong mama o papa nga nag-watch sa balay. Mama Margie, Papa Tryphon, ES, and Zian, og ang watchers hospital, Ma'am Mercy Yu, og ang patient, si Sir Hensi Yu. Happy Sabbath og thanks for watching. No? Yes. Kasi og kanang ano day, mo greet di ay ko una
sa kato sa kang real dan nga nagtanaw diya kay last Sabbath no wala ko nakaapit sa meeting kay medyo nag-reunion ang mga maas. Diba? Si Real Dan. Si Nat salamat kay for gracing as our show last Sabbath. O si Kuya Mio Sobre Vega, salamat kay. And of course, congratulations to Sayap Davao for hosting that Davao regional program for the 45th Ship for Southeast Asian Youth Program for this year. We were able to accommodate the youth leaders and national leaders of this year's Ship for Southeast Asian and Japan Youth Program. Daghan kayong salamat sa mga nag-volunteer and congratulations sa Sayap Davao. We're looking for 2020 nga port of call din. Yes, and atong last Sunday na miss mo na mo kay wala mo sa Healthy One. Because mo nang wala ko kay tuwa pag Davao. Pero katong ingon ako nga pag-abot na mo walay hapa wa gito siya. And atong pasalamatan sa Helping One daghan kayo ang nagsuporta diha sa Dominuro ang atong mga sponsor Seriol. Salamat! The Black Music Ministry, Ma'am Mercia Katulpos, thank you so much. Ug ang ilang kapitan dito, no? Grabe yung pag-welcome sa amua. Mga barangay officials nila dito. Daghang kayo ko tao ba? Yes. Nag-escort na to dito. Ang AFP. Thank you so much. Thank you so much. And karong next Saturday, umadayon mo ato mo sa Sindangan. Magbulag-bulag na kay ako madto ko sa Jimenez Church sa Miss Oaks. Dili pa na siya sure ya. Ato pa nang hisgutan pero later. Pero ako sure nako nga madto mi sa Miss Oaks. Si Jamaica Apaw diha. Ma'am, good morning. Kita-kita ta diha ron sa Jimenez Church karong next Saturday diha. Actually gatanaw sila ya Happy Sabbath diha sa Jimenez Church, mga brethren Apaw family, Beniaga family. Ayan, no, so gusto po na mo i-greet or thank pasalamatan itong mga sponsors, no? Sir Yul Batilier, Mr. Manuel Enrilen Camarillo, Morton Grove Philam Church Women's Ministry, Mr. Irvin Soralta, Miss Ami Caballero, The Black Music Ministry, and sa tanan yung mga volunteers Hope Channel, and sa inyong mga kapaglaom, sa inyong pagtabang, padanya pagsuporta sa Hope Channel. And also, I would like to greet Kuya Jimboy Habagat ya sa Tugaston Alubihid. Salamat sa padanya pagsuporta og panantaw. Og Nizil and Lian, thank you so much for your support and for watching. I'd like to thank sa tanan nato mga viewers sa ganina sa Harana. Until now, daghang kayong salamat. We hope to see you again. We hope to be with you again for another episode of Harana sa Kabuntagon. Uy, wala pa nagtawag sa atong Bible Trivia. Yeah, Bible Trivia. Tawag. Asang lugar, gisugdan, o pagtawag ang mga Kristohanon, ang mga disipulo. No, asa to siyang kuan. We still have time actually to accommodate. Akong mama, akong papa, ang Impasugong Church. Good morning. Yani, og sa tanan nato din nga nag-celebrate og Thanksgiving. Happy Thanksgiving Day. And ito pasalamatan na itong Beautiful Flowers, Ma'am Cora Wahiman and Doc Wahiman. Yes. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you so much sa ito ang meeting last Saturday. So, Dugang birthday greetings. Happy birthday, Sir Chris Hore diha sa Zamboanga. Deep Lahan. So, Charm and Andrew. Ate Lovely, kay Christian. Daryl, bye. 18. Kita-kita ta January. Hapit na yun. Oy, I'd like to greet diha sa JC Korean Store, Cagayan de Oro, no? Si Lalay, si Elmer, si Ate Letlet, si Pastor Doroyog sa tanan ninyo diha. Daghan kayong salamat sa pagpadayon sa pagtanaw sa tuang programa. Kaya ni-visit ko sa ilaha this week ba? Sometime this week. Nangutana ko, uy, channel lagi ng sofa. Pinanay siya, o channel dito para sa Hope. Diba? Yes. No, and thank you kayo sa atong mga partners, sa atong mga sponsors, no, nga maong naata ani nga programa, no, tungod pod kanila. Mga kapaglaom, no, another episode na pod ang natapos og ato na pong atangan. Ang Dili pa. Sorry. Si Boss G. Good morning. Hello. Nag-atatong caller. Hello. Nakaabot ka, ma'am, sir. Hello? Nawala ang ating caller. Saan ka na, ma'am? Hello po? Wala, nawala. Hello? Okay. Hello, ma'am. Mayong buntag. Yes. Hello? Kuan, sa Judea? Judea. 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 Taga-asa ka, ma'am? Judea. Taga-asa?
Taga Bulwa. Alright. Tanaw na to. Sakto ba? Unsay mo tubag na? Unsay tubag? Judea. Judea. Judea ba? Let's see. Jandi? Ano ba siya? Antioch. Ma'am, the correct answer is Antioch or Antioquia. Mabasa na siya sa Acts chapter 11 verse 26. But anyway, salamat kayo sa pagtawag. Ma'am, would you like to greet? Greet na ako si Pastor J. Policarpio. Ay, okay. Hi. Pastor J. Uban pa, ma'am, napaka. You still have few seconds. I-greet na ako mga family sa Damilag. Uy, hi. Damilag. Thank you kaayo sa imong colleague sa pagtawag. Naapoy ni pahabol o greetings dere. Good morning and happy Sabbath sa tanan from Liluan Bonifacio Church. Mga kapaglaom, no? Muna gid ni siya, di na ko masayo pa ni. So magkita-kita ta sunod Sabado para na po sa another episode. Ato ang kuno ng Gracia Himaya nga sa langit kanato kigasa. Happy Sabbath kang Pastor Bong Diasis and Roel Rongo. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong nangkon. Gugma nga tuburan daw dahatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Hi, mga taga-UST, PCDO, and Lumbia National High School. You only have one earth. Live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!